Majong buntag. Usa pa biya buli nga man ni oy. Majong buntag nga kagahi. Mo pagdi paghumano og panghipos sa mga hinay-haydan na jang gipamilo na naho. Sige ram ning panglaba. Buntag laba, udto laba. Mahal na ta? Oo, magang sipon. Tutugang sipon. Hani hukaron nga may hukaron. Ha? Tara day. Guys, mga brum-brum guys. Excited ako mo drive daan na. Gi, butang nga green coat kay Uwan gabi. Siya hindi ka na sundi nagtrabaho sa umahan. Good morning, mahal kong esposo. Kamusta gato ang lagay? Ha? Tao man. Lagay man. O, pag-ilis kay, erang basaan mo. Pero mahota, dyan may hukaron nga. O, mantay, maadjong panuwa ron. Doy, mag-grocery ka ta, doy. Mag-groceryhan, lisod pag-asa ta mag-grocery. Nga to ta mag-grocery silasang. Isira sa naburtahan, doy, hindi ka maklaro. Aga na, klaro na. Isira ra gamay kaysa magaw. Kung atong rep, kaya magbabato na to, nabasara na to. Sugo kasi mabasa. Los. Hindi, magbabato din magamit. Nga, magaba magamit ka ng i-displace mo. Ilang man lang kuhan. Ay, sas. Sila preservative. Hoy, hanang gito. Hay, preservative. Kinaon. Harap pagkaon kayo preservative. Sa taga maswagay sa atin. Itlog, nga gi-appeals lo. To, di naman ipakita kaya ikaganda mo. Oo mo. O, pa ko na magpanghinlo kay kwarto pa hang nauna. Hinlo ka. Oo, ang gipamilog mo ang mga sanggato na to nagbilangkad lamang po na to. Sigdaan, ipangbilin rin mo mga sanggato. Hinlo. So, manghinlo, madyapag ko. O, way trabaho. Pero na, way trabaho. O, ikaw may trabaho nga. Ako pa'y pahinlon. Dubdoban ko magkaning badya. Na, ako'y trabaho. Ako pahinlon. Arason. Aw, maarson dyan, di ba? Sus. Di ba arason, maayos ah. Pulbo ka dyan yung kusina. Ako may high blood. Yeah, guys! Bato tagad na guys. Makakita na pa tagdagat maligo. Naku, doibe. Diyos niya, wadyo ko maligo. Ako, bawa ko maligo. Diyos niya, ikaw rin pangutan ng ako magkagalingon. Ako makaligo, Diyos niya. Di, marag na ning tuman. Okay na na, hindi ka pong ka. Ha? Ha? Di mo ka na makaride type sa tibokis. Di ko naman doon yung maligong na nagtutos imong ngabil sa ubos. Maway nga nila, kahit ako namusudlan ko ng imong ngabil. Oh, parat. Bauhan eh, basta nasudlan ko ng mga bakterya nga na, mga mikrobyo nga na, dito sa tubig nga na. Mau mapilang patuto, pero okay, huwag na ba na scientific explanation. So, kisa itong naikay pa o na, pwede na pong musyero na sa ubos, pero makabasa ko. Asang ubos ah? Ubos sa comment. Ikaw gajad lustus gajad ka. Wala mga ubos, ami kong ubos. Ikaw gajad lain gajad na, bagingan garig ubos na, mura nagtarandar. Ino, comment, yun ang mga ubos. Sirabi ko lang. Ubos, basta itong video, sa nang guys, kanang ugma or sunod na mo at tumisamo ang juta nga tukuran sa atong dream house. Tadan! Tsa! Ui. Kaya para pa tumahinlo dapay mga sangaran to, mga kahoy na tumbay nga na pamilad to makapanginlo sakad pag udit, grabing bisiha kay pag udit. Sorry nga nahatod mga relief goods. Sa pagkaman, kasal na. Preparation sa wedding. Japan, hipos pa. Diyan karon siyempre, honeymoon pa. Unahon ba rin ang nga mag-una sa dyan ng honeymoon, makatilaw po tag maajuhon. Diyan, tawa man ka doy. Ano dyan ka? Ako naman, dagan, magmajuhon na to. Kanang honeymoon, maajuhon na. Diyan, karon, maunang, antos sa tagpod sa daring bahay nga salin sa audit. Kanang ubad kaya katamajan ka adyo. Kamuha. Adyo mo pagingana. Madjugani, kamu, lami mo bay. Diyan, manamay, padyo mo mga guba-ugbay. Adyo mo kabalaka kay ang Ginoo panalangin man. Tawag, so nabuwag makasindo na nagbulawan na tus mo to. Makapatukod dagbay. Habi to ginahinadyan na magtigom kay wa man jay instant. Inahinadyan dyan na kay maingat tagatang kasahon. Asa man ta mangawat og sinakong kwarta nga og magbabayad ka karon sinako man jud kinahanglan di naman ingo ginantang. Kay kinahanglan sinako naman kay og ginantang di naman na mapurma rong mga panahon na. Ag milyon kuno budget nga bayas kamalig na laman kuno na karon kay limang kag semento hapit na mo 300. Kapinkuwang. 300. So, saan nga malaman na nato? Aralisura, jag, sweldo dari, pirdi. 300. Kada adlaw, usara ka sa akong siminto. So, kinahanglan dyan daghan tag income, extra income. Daghan gani, tinda-tinda rin. Kuwang nalamag maninda ko ginamos. Ha? Di man po ko makatinda ginamos. Kaya daw po yung mga kuwang undoy dari, pang sungkabon na dyan. Liwar siya mga kagawin. Yung iring dari, ang daghan ito, anak ko. Tabaan si Inko. Pagpagali, bumburad yan ka. Pero kaniha pagkabumburad yun, kuan man maka good vibes man. Di man para sa bang bumburad yung maka bad vibes. Pamaakon, gali ko pamaakon mo na ho. Mamahaw sa ni guys. And then we will go to Anda this afternoon or maybe before lunch kay murag maniudto dito kay murag naipakals birthdays ang anakon.
Nja, basig na ipakal, suwar, pwede tayo regalo in taon doy, mag-andam sa tag-regalo doy. Mauwaw po tayo in taon doy, isa na naman katuig, wa, pwede kaghatag bisag piso. Ano yung regalo? Pagdag, plato, kaya dito sa naman kakaon dito. Regalo day na. Oh, regalo. So, di mo putos si regalo. Kanan po. pod. Plato man na gini. Di amo ning gida kay amo. Adi oy, muhatag kawa ka ning hatag, ikaw wa kay batasan ka maninudya ka, dumtan sa kanang mga anak ka, no. Di ni mo taga-tagaan. Kaya mag-anad. Mag-anad. O panagsara ka na rin na okasyon ka nang mag-birthday nga na di na nga all the time nga ikahinabo tagaan di ka na rang kuan. Ang malipay po sila sa isang birthday ba? Mga nga na ba di pa nangingag kanunay na laman dyan. Ini ka birthday ni Jay nga na. Kanang mo graduate. Siya ka na bang mga big events sa kinabuhi sa imong anak kun. Pwede ka na muhatag pero why pagsanay. Kaya pagsanay mura na na si Jao. Wala ino na. Okay, para muhatag pero kung nasa may word of wisdom yung muhatag nila. Oh, sagol naman na wisdom of Hindi, kuan, wisdom kwarta, ang kwarta naman gipadak-an mo doon ang kwarta di man ang. Adi, pod. Pakapilan pagbaon kay word of wisdom man sa what to kaunday ko tas hindi man masabdan nimong word of wisdom tagan ko nimo pang snack ikaw gadyan. Kuripot ra man gadyan ng imong mga statement. Di man jud ingog magsilbig word of wisdom ra tang kinahanglan na puy pakapin nga palit titupan. Nga na sus on sabi jud nang ano mga gadyan dira mga gadyan manghatag na ng mga anak daghan mga gadyan palusot. Ada ore ako na pa ilaron na sayod na kuda nang imong mga diskarte. Bita, joke ra guys, manghinatagan mo ganis undoy. Tagaan gani ko brum-brum Unsa ba na? Bisag di pa na birthday, lahi na pud birthday kay paluma kay mong gi-advance imo ra tatong gikuan gihiwat mo stock na unta nga mag-birthday ko. Ano ning bataan ni? Imo pa tong gihiwat sa stock sang birthday. Kuan ta kay laing ihatag kay mao na to imo mag-advance di na pay inigtak na di kay lisura pag gadyo inigtak na sa panon wa jud ko madawat bisag sa kabuok putos gamay. Na ay putos eh. Ay, nasige mo ko ni putos. Kita. Mama, sa to di mata matulin na ang suwan ha guys kay. Itlog sa lang ta kay tipid-tipid. Itlog ra ko dari. Say dari guys, umisuwa guys. Kaya magdados boy. Ang dagdag na nagtatay mo kami magkaon. Bahong ereng. A few moments later. Alright guys, dahil Miss Anda guys, medyo na late ni, wa mi kaabot sa pagpagampo. Unsa ang nag-abtan na mig 30 minutos pinangita na ring date sa wa mi makatuod. Pero pasalamat gyapon ka mao pa may pagsugod pa jadi og mahutig sudan, grabe daghan na pagpagkaon. Pero agyari ni Undoy nga litson wa na buko-buko na lamin nabilin. Kaning tanang tawo dani guys, mga igagaw ning Undoy udjaan ug gijaan. Mapasalamatan ka Miss nag-imbitar kay nahumiran na pagatuang istumago og laming pagkaon. Thank you very much Kurit family og bye-bye mabini. So by the way guys, dami sa La Playa Beach dere sa Anda, deunan sa merkado. So guys, wa mo masajud sa inyo nakitaan si Undoy na nang marites. Mo ni purma karon sa tang kadagatan, medyo mahangin ang atang kadagatan karon ay kauban nga badbawd. Og wa pa ko tanawon guys kay wa ka zoy daghang tao. Di man ko moangay og daghan kasung tao kay wa ba japon magsabi-saboy. Sabi-saboy ka daghang tao, wow ka man maho pala makang-anso. Arlami ako dun tapos diha itibugsok unsa saan taman nga na humid mo pagatang dilahan. So diri nga side guys, nice ko tanawon nga na ibato na pwede ka na magpalandong-landong kung muinit na. Pero ang dagat karon guys is huna. So man mga kauban karon, sagol ni mga katawhan ay taga Mabini, ay taga Antikiran, na ay taga Alicia, way lain kundi kami ni Undoy. Ug dapoy mga igagaw ni Undoy taga Alicia. First time ko makaabot daring La Playa Beach, gwapom di pug view dari. Ang problema na magwalay ko kadari, grabing ladjoa ag dagat kinala mo lakaw pagkadto arang ladjoa pero kani jud may view. Ini may tunay na nagmamahalan, nag-iibigan, nag-uunot-unot doon sa unahan. Ang ganda, ang sarap panoorin. Bagagnaw, da nagsilupin. Maso kay di sud lalag ice cream mong gidaron. Dag sila. Ano kang reminder nga pagdana ko anda? Ngajo. Kuan ni Pilipino tradition naman eh. Ay. Jahay nagpanapok. Ana? Picture ko sila. Remembrance ba? Picture makakurit family. Dapat ko na mo dek, pareha pa mong naong doy. Atong naikuan. Asa ba guys, pareha pa sagnaw nga hangad ko kuan ay mo kauban. Maklaro jud bek mga agtang be. Mga agtang be. Yan ang mga agtang ban gipakita na rig mga kuwit sa mga agtang be. Dai. Oh. Wa jud mga maujug ship sa mga agtang. Pragagtang. Wa pug naong. Ilong pre. Ilong murag tas-tas laman sa kaiban. Tas magonde pero tas pag dari dapit padung. Tawas ang dani. Tas pag dari bagilanakan ba. Liwat kong kan. Papa Joe. Ala, among manemas Papa Jo. Tanaw ra ba sa Mama Bibing? Parjon pod liwat ko. Tawas ang dani.
Igsuon mo. Igdag bring house. Jara. Tagalumbay. Tag manungkap ka unda. Oo, guys. Oh. Hani. Ako balag tagalumbay ko basta kay taga Kapuraw. Igsoon jud. Igsoon jud. Kaluha ni sila, kaluha. Kaluha Balag undoy. taga Kapuraw ko. Oh, Basta ako tagalumbay. Oho, ah. Oh. Unsa may ilang imo ba mara kompleto man ang imo? Teritson, sapson, cake. Complete set. Complete set ning kaiban ay pangtiguang pambata imo. Litson ne. May tiil lagi. Crabs tail o ilang budbud. Namot ko nilang duha. Igsuon jud ning duha. Hands up ko na yung kuan be kay picturean be. 1 2 3 hands up. Yan, 1 2 3 oh. Ang kaluha. 1 2 smile ba para sa kaiban niya. Alright guys, gikahaponan kasi may sinismis. Sumuna yung mga kauban dito guys. Wa ko i-picture ka sa uban kay mapagkadyo manguhit og magpicture. Basta kay salamat kaadyo sa nag-invite, sa nag-birthday, nila tiya og tiyo, tanan mga igsuon, mga igagaw ni Undoy. Thank you very much kurit family of Mabini. Going home, uli na mi guys. Hapon na, grabe sa kapalisan mi dari lingaw. Gadyo. Gadengan raming tanan nang uli. Gasunod rami, gidamo ko sila sagdanan. Aray ko. Be guys, just got home. Mabuti pagabot naman noon sa bainton nga. Magsabot na mo kay Karajer ako no kay mag-grocery me. Diya magpalit ang tapos sa paliton nimo basta daghan may paliton ng res among ang inahanglan dahil na buing bang naglami magistorya. Kini laging panagsara magkita nga. Grabe man jeng lumiyag istorya di man bugto. Maritis man lagi in taon ta. Kita ganito sa ang mga friend anja dugay-dugay pud mo magkita ta. Grabe abot-abot ang istorya lang nasod. Grabe Undoy guys ga kadagdaghang kuan sudan bagag signaw mo bagag sudan. Before day ta mag-end karon guys, I wanna say thank you very much sa Kurit family of Baybayon tanan-tanan. Salamat kaadyo og sa nag-birthday. Kapoy, tugon naman ko, guys. Tugon naman ko, maligo para ba jud ko. Happy to mi makabangga og motor kay ning talit malamang pagtabok nga na mo signal sa papunig ubang driver oy di man magbantay. Tidak pa nang labay kaduha jud mi hapit madisgrasya. Kay di pa nang labay tiguwang mura man pug nanggi pasyon susdan. Tsaka sa pa mong dan kay street karsada mura bag mga hubog nakakainaw mga tigwang nga hubog jaka tupong dining tipas hubog pud kining mga hubog makaamong jud og kinabuhi kay og di pala man jud abtik pus Undoy mo break mo lagi pug kag binrake nga na kay madas magan jud namang tulo ka tiguwang ning labay sige katakatawa sa giing nang Undoy lubag nang giing nang Undoy ba binuangan na lamang Undoy kay imbis aman ta kasab-an pagtanaw ko ng mga tiguwang man giing na lamang maglubag nang mga baji man to. Nina pag, hubog jud. Ja, ag una, datos, indulman pa siguro to. Ay, anda pa. Yan na, gasunod mi ko sa gugumangdagan. Pero ning kalit bitaw nagtipas, nga na. Ay, batasan po itong, buwan na po hapit jud. Sakit ay pagkato ang duggan, blus mo nga na kay break o kalit. Arang bibuha mag mga naagian guys, na nang giduwag basketball kay, basta mayo, daghay pista, so daghay kalingawan, daghay hubog. So, magamping dito sa krasada ang kulbaan na uy sige nagkuglili nga tabang na kung Undoy tanaw kay daghan na pong iro nagsabay-sabay sa krasada grabe jung daghan na ngay ni iro huktan labi nagtag-highway okay ragdare dapit sa kining ladus krasada lisod mahurog na sa highway kay makaamong mamatay pag imong iro makapatay pa kag driver arang daghan nag iro kasabay-sabay las gamay pag krasada gamay ra mo krasada ni anda anja karon dagkaghubog kaduha jud pero thank you Lord kay gikuan mis Ginoo giprotektaran pagazid mi. Tikangkang nas commander. De dagang disgrasya gani hasluway ag katong daan nya tulay di hasluway na hugno kuno. Ja grabe. Atong yampo ag mga napiktuhan murag daghan sin namatay dani kay paglabay sa mga truck mo pay pagkahusno unja ag mga truck na isa kay mga tao jalaw man di kuno pinakadyo ng tubiga diha. Karon na gipang rescue atong yampo ag uban nga na rescue nga unta buhi pa pero murag daghan jud siguro na wad kinabuhi
Grabe disgrasya no. Grabe na kuan lay ko na guupo ko ba. Pagkita nas mga pictures, mga pictures guys, credit di ay sa tag-ija dani mga pictures aron ning kinuha sa Facebook. Basig na kakita na gusto makakita aray pangbutang na mga pictures nga nakita sa Facebook. Unja luoy kaadyo ag mga apektado sa atong iampo pud ag mga pamilyang nawad-an. Grabe na mao pa gani paglabay sa mga kalamidad karon lain na pud nga disgrasya, trahedya nga nahitabo diri sa Bohol. So sa mga disgrasya nga nahitabo guys, dapat andam jud tas atong kinabuhi, dapat sa buhi pa ta nakaila na tang Hesus, nakaila na tang Kristo ug kinsa na siya kay ug mamatay na ta dadang taknaa wa na tay panahon pa. So dapat karon buhi pa ta ato nang ila-ilahon atong hinulsulag atong mga sa makakalba mo na nga na budget pwede budget malikat ang mga tao raman ta makakita at nya ng disgrasya mura budget ag makalbaan mahaglot nga na bisan masiguro kinsa mahaglot mamatay kay nature naman as tao nga mahadlok jud mamatay. Pero grabe mga disgrasya rong adlaw. Grabe. Makakuan jud maka buskag kasing-kasing ba. Gani na ron lingawa pa na maganin chika-chika rito Marquez Marites pamiritos dagat. Pagkuan pa kada may coast guarding daw na mo. Coast guard day, lifeguard. Palabis gibati. Day lifeguarding daw. Ma'am taga-asa man mo ma'am gipangutana mi ba kay abi ni za og taga didto miskan ng ladyo baka na mo agi gluway ug taga kuan mi alis siya mi dyan napit taga mabini dari sagol-sagol jud. Mauba kay ug taga didto mo naam ko disgrasyang nahitabo dito sa luway di mo makaagi pangita na laman og laing daan og kunhay taga luway kuno ni. Damo to nangutana ko kani man di ay. Nga na. Mo lagi kuno naputod ray kuno tulay sa nalay kuno mga truck nga tagak na naay sakay nga mga tao. So pila naman ka oras mga 3 naman ka oras ning labay. Sugod pagkahugma or sugod itong balita, mo ko itong oras sa ganina, mga alas 3 baron, oras 2 kapin, mga ingana. Zaog na pa, iwan nakuha rong takna ritos tubig, sigurado kuha na di kinabuhi, kaya tulo naman ka oras, or 2 ka oras, ingana na to. So, kinsa pa mabuhi na ng ingana, dyan na ilam sa tubig, hindi man kakaginawa, malumos magazid. So, daghan pa man kuno yung nakuha, at nalaman dyan silang iampo, ang mga tag-ija nila dito, mga pamilya nila, nga makomfort sila. Luoy lamang pa din tao. Narbay truck na ito nga marag delivery bitaw. Marag altura siguro ito ang pananaw. Kanang Gamay ra? Ha? Gamay. Di na i-truck lagi. Puro mag-shoppers. Baw basta kay Doon ka is. baw lang basta ka patanawos picture ka na ang truck ka naglutaw. Baw asa na. Luoy yung taon ko na ag driver ug ag kuan pahinante. By the way guys, mara na itong vlog today. Pag-ampo mo pirme, kitang tanan mag-ampo ta pirme, kaya wata kahibaw ug asa ra ta magatong kinabuhi. Dapat ila-ilahan natin si Jesus sa atong kinabuhi karon samtang ginhawa pa ta kay maabot ag panahon nga mamatay ta, ta kaila Ginoo, asa man ta katunong. So, samtang karon nga naapatay kinabuhi na ginhawa pa ila-ilahan sa nato Ginoo. Mara jud na ang ka-share jud ninyo. Anja mag-ampo jud, kay wa sa kahibaw kanus at takot doon. Andiyan, magpasalamat sa mga taong nakatabang o mahal. Ako, salamat ko sa mga nakatabang na mura maputag makaamgo doon sa tahang mga salanan, mura maputag na maalam. Di man ba? Ano nang dapat ready rajud ta ba? Anytime. Kaya sa karon sa mga nahitabo karon kalamidad. Pandemic pa, COVID pa. Kalamidad na pod. Di nga nang madisgrasya sa karsada, hadlukan. So, dapat mahadlok po ito Ginoo. Kaya grabe na mga panghitabo. Kulbaan mo po talo sa ilis sa janta pero wam tayo mahimo kaya nga na magazine eh. Nga na magazine kinabuhi naman sa mga nga ng mga trade nga iso dawaton pero ganang lang dawaton. So mara ta itong vlog today guys. Thank you for watching. Sa wa pa ka subscribe, please like, share ug subscribe. And kita raman taog mo. Thank you very much sa way puwas sa suporta sa mga daily vlog nato. Bisag usahay wa tay lang gibuhat na resikretag kong Martes naagi hapon mo nag-uban. Labi na sa tang mga viewers nga naaslaing nasod. Shout out po sa tanang naaslaing nasod karon nga ning suporta. Salamat kaadyo dako magtabang na nga madasig ko para mag-vlog. Kay kapag ba mag-vlog mag-unta kasi imong kamera nga na bis matug pa ka chismis pa nimo cellphone kay lagi naamay nagmahal nimo sa lain nga lugar nga ganaan tud mo tanos video mo nang maningkamot tuing taon pug ko nga maka-video ko sa mga ato ang mga silingan daris Bohol sa tanang lungsod nga naas Bohol tan-aw sa mga laing province
sa Cebu, sa Mindanao, sa Luzon, napos Luzon, yung mga Bisaya. Tanan-tanan, tibok Pilipinas, tibok kalibutan, daghan ka adjong salamat. Magkita na po ta sunod vlog. Bye-bye! Sipat man ka doy. Bye!